Hello guys, happy Saturday ninyong tanan. Ako na po ni si Jinverse. Nakandam na ko sa muang pamahaw. Mumahaw na mi karon. Jaga mga sudan guys. Kasag. O ginisang taong. O munggos. Diya utan nga binisaya. Diya sudan ni mingkoyog ni pangit. Bula-bula. Diya mamahaw na mi karon. Diya darag among saging guys. Mao na laman ni nabilin. Wana mo napas. Huwag ka ng kuhan. Kaon na Nasubrahan na si Jaska. Hinog dya. Amo nang gitang dari sa ijahang mga punggay kay mga tagak naman sa sobras ka hinog. Wala mo mapasog kaon. Di na to kaya mo palit og isa ka bulig ma. Kaya di na to mapasog kaon nag isa ka bulig. Mabutan og lata. Uy, diri na mo. Oy, dari na mo mga mangak. Uy! Di mo mangan kay jaboning lamisa. Yan! Diri na guys! Maho sa mi guys, kaya gang labunon, gahuwat na pud. Niyang buhok nangagkag pa, wapay panudlay. Ano ka maligo? Wapay ligo guys. Morning guys! Makauta guys! Masudaan lang tagutan ng sabi. Ug kasag. Si mama galaway sa kasag, di siya kakaon kay uway ngipon. Bos lang. Ambot lang, mangambot na lang si mama sa lamig. Ambot lang. Kaduoy. Hindi makakaon. Oy, Jesus! Palitin ko ninyo sa ginamos nga dili inana. Bisag inana dahil basta dili lang wa pa na panikili. Bala nang Mamay diyang gipili na. Gantang ganaan katong may isda ba? Mabulinaw. Di man sila, mura ko nagtiki. Mura ko nagtiki ma. Kakautan ninyo guys. mahal guys. Kaya ang saging ng saging ng payok naman. Daya mong saging na bagad. Payok. Wala mo mapasok kaon. Nangahagbon na sa lutong. Apaw. Ito yun. May nabilin pakaw. Haligit. Kuhaan na lang na. Kumango. Saan mo na? Agad-agad. Guys, mga guys. Kinamot. Dami makinamot. Nangta guys. Guys. Yung mga kayo matumirag-isip. Kanaro niyo mong kanong gupit ba? Kapoy ko ba ng lawas o? Ipitrak ko kay Luke. Bukun raw. Si mama may mukha nga ng lawa. Makaduot pa di ko na. Agbay na lang ako giyo ko. Hanggang tingin na lang si mama. Wala mo yun na lang. Ang sumutin. Sabi, sige ko. Kahut mo ka nung kakakasang man yun. Pag-video. Sige ko. Naku gamit ko. Loy lang. Pagpustiso na lagi. Yung ka nung dapat lang para maulian yung mong tuhod. Pag mo nagandagan. Dalit niya kung tuhod. Di nagay ko kasayaw. Kaya sayaw ko karon di ka na yun. Kaduha lang istek. Wala. Lumpog lang. Gamit. Kana gud usahay kay magkuan na lang gud ko gud. Ako magunit ko sa bangko daw akong tigil akong itsa-itsa. Di naman ko kakaya. Munisod na pang patriling. Ano ni pa sa tunay? Dagani na mahurot ninyong kanon kay sige na ni kaon. Para ba sa kinasun? Labig ka nun mga high blood pa. Kung na lang sige ko sa kinasun. Balo-balo ang akong kanon nga. Kuan nahurot na ako. Hindi pag uli niya diri, mamura na siya siyang nagtumurag si Wally. Kuya, walang ipagnaog niya sa sakyanan ba? Itong nga printing tambuka. Ay, dito manimbitos Mindanao mo. Pinasun na sa dato ba Hindi ito ko sumpa? bye-bye. Ha? Bisan gani di ko maglakaw-lakaw sa kuan makabang alas 5. So ato na ko sa bye-bye maglakaw-lakaw. Kaya ito man daw napaka ng Dahil- moist ba moist? Dahil- Moist dagat. Ano ko lang ako kami Moist gani. Lumba miniknik good. Miniknik at tayaw dito sa dagat. Diba? Dati ang sa dagat ako agak lako ka ko. Kani yung katagalaw nun siya. Kanang kasag nga kuan. Kani. Kanang sa bakawan may nagkukay lang. Pero dito naman siya pa mamaligya pero dahil ang gini. Dito. Barato magasanan uy kasi gani akong gipalit nga. Trying tanga. Grabe lagi. Wa ba na mo horot nga nang. Puro mo madibilog yung ganito.
Di kayo murag mga dibig ako madibig ko. Marco tama. Muna, bunawin ang tubig. Wa. Kasi tubig. Barato kasi nag-exchange Bakasyon rate. ka ba? Magkasunta. Ito man, magkasunta. Nasa mga 50 mil ah. Grabe sa kwento magpunta man din Barko ganito. rata. Barko ra. Imingaw na kung sakay barko. At tulog kita na, basta kayo magkamang-kamang lagi na itong lagat ba? Binagtaob lagi na, basta kayo. Kung sa inyo balas ito la ito puti. Puti. Kabaton ang nili. Batuan. Batila. Ito mga to ka. Hindi mo daw siya mga to. Ano mo to? Ha? Ano ko na si mama dito? Ilang kamanang ka na kung siya ng balay? Lagi dito ka na. Ilang kagabi eh. Mato ka dito mato kung di ka mo higas mga ito ni mama. Para makaadto putas lugar ni mama ba? Sa Kanon. imo. Kod kanon. Imo malo. Ang sila din mo. Kami, kataputan Kanon. Kanon. Nawa? Kaya po ko be. Kanon lagi. Sabi mo mulay ka ng among siyudad mo. So, among lungsod, katapos ang lungsod sa May baho, be? May bahaw. Kuan. Kanang gabi na. Ayaw Kanang na. sakto na. Ang lagang year mo busok kami. Dili ko ganahan mo pabusok lagi. Tanawag mo. Di lagi ko ganahan sakto ra pitra ba kanang Parang busok ba? kura. Ay hindi mo kaganag gusto. Dahil tanaw ng glawas ko kanang sakto ra. Doon kayo dito kaya akong balay. Siguro nila. Sa unahan ay beach. Dito sa San Isidro na ay beach. At ko tagal makaadto tas lugar ni mama. Hindi makaganan mo adto. Pinigamuti sa lagi Gusto makabutikan na ka ko, para mga naka-service sa pa. kanang itang tanan, makuha na akong mga ituon nga, akong mga parinti nga, o muna akong anak. Ito sige ko pagtanan, asa man yung mga anak rin? Mga ni mo dalay, dalon, mga trabaho, minyo, mga akong anak ko sa, nagkayo sa mga tayo, kanang among tamang minyo, dito ay pakipag ko na kalayo. Kanang kakalungoy, kumbira-kumbira, dito la. Batay. Dali ra istorya ng kamilyon. Sarap na naning sud na. Pwede naman idigwa, idigwa. Muna inyo, Agay. muna inyo nga, nituod ka man na, kusanan. Nito ay natubako. Sa mga tugma, tugma. Ako galing yun ang sinigin ng kung istorya mo. Maling ko man sa mga kundi, magawa ka nga diha. Tulog di man mo mablaka, naman yung balay, ako nila. Pero siya ate, sakto na dyan na mag-video kay lapas na Kuwantan? kalos kalendar. Sorry naman. Ano ba? Sa minyo na ka, giplanuhan na kanila, minyo kaslo na ko no. Manda pa. Ano sa? Pakasal na ko nung kasal ni mama te. Kambak. Ano to? Kasal. Di gamang. Pakasal na ko nung kanado ni mama te mag-video na kate. Sakto-sakto naman. Sa tagsa mo. Buhay ng bata. Sa inyo. Napil po mo bala, may kami wala may na. Anong lang tayo? Kami lang taon ni mo di ay. Ay, ubuwa pa si Papa. Ito lagi yung paglantaw. Tama na ko man, pero diyan sa may bawaan ko. Ano may pero? Di man ko may bawaan kayo. Mga kung daghan ng kagbuko. Panaminan. Ay, way ayo na. Tanawas din. Way ayo na mutana ko sa imong sikatan laing tao. Tanawas ang hinis na. Pwedeng pagkain hapi yung bana. Tanaw na hinayak na. Halos di na matupog. Di magkainom ang kula ko. Muna na kayo na nga. Imo may Hindi kupira ka tabo. Ako lagi be. Oh, no sab. Wala di ba? Di ay mo pagdataw ako mo kontra do kana di mayo na. Ang alam kay, wa man ka nagbisyo sa Nagbisyo pa. Wala ko. Wala nga kay baw. Wa, Lain mo Bato ka. dyan bisyo sa ulitaw. Palain mo dyan bisyo sa ulitaw pa Di Diyos, dang yung bisyo. Wa man siya mahisakpig maayo. Munang makaingon siya. Makaingon yung mama sa ko yung babaero. bisyo. Oo. Nagkasapon Mo ko na dyan niya. bisyo sa ulitaw Ako pa. ka best yung mga illegal nga. Muinom. Tagay. Tagay-tagay. Babae. Sila yung nagmay na. Mamang sa tao lang yung mag-usap. Mag-usap. May tao nga di magbago. Okay sa'yo gumawa ni ate. Dawatod mama.
Hindi naman ko karon magtutol. Dito pa yung papa, magtutol ko. Ako karon hindi na ko tutol. Dito ko Tutol. Si tutol, itigil ang kasal. Ano na siya sa una? Basta, dili ta na ko. Mintas lang tubuhi pa ko. Ginita ka. Ay, nakapag-uwan ko. Kaya makita na ko ang sitwasyon sa inyong hintang. Kaya magtanaw ko nga ako ka, anan, ako gin mo. Ay mo ang gusto, magmingdi sa ate mo sang patipuno ni mo. Dili sa naman niya. Balayan man niya. Kung di siya matipon. Kanang balayag baboy. Yan ako pag yun. Wala ko sa kalibutan na bahala na siya. Mano nga nasa na sa padong, balag matong naglaing nasod. Bahala na siya. Kaya ko, wag na ko. Wala daw na umana. Diyan makalantaw ka, si Diyan mabana ang dimadyo. Tukol. Paita ba? Tuko ni mo, luya. Aram ko na tiktakan ko ng mamate. Ayaw mabana, huwag na siya malantaw ka dimadyo. Tukol na pala. Mali lumana. Bahala sila diha. Jadi magkapakitan ma. Ha? Magkapakitan, magtago-tago raman sila. Nakita mo ko kay espiritu nang. Iyaw. Ayun mo na siya. Iyaw, siya kuwan ba yung sa mga ginoo? Oh! Wala, huwag mo Guys, ang halagang kamot ka. Huwag ka pa. Puhang. Kanon pa kuno. Isa yato dahil. Puro tagi sa kaldirong kanon. Okay lang ka sa bantag. Huwag ka may makaw. Taon, ganun magpagang-pagang. Ako, init na day. Ganun magpagang-pagang ko kaon. Bawi ratahin niya sa gym at bawi niya itong kinaon dito. Away gym karong lawa. Kay, kapoy ka. Daghan. Bahala ka gym kuya, hindi ka mo gym. Sayang kay ngadlaw pa, Pitcha City manatong Mintor Si ba? Papa, bati kayo kay kanang ganado kay Taki. Manday di siya ganawan. Kabaw karon gid ta makagi pusta sa kato pangatuon. Hindi man mo ko agi. Bitawas ta siminto karon. Ah. To, ka mandi ka kaagi o di ko mo dyan kay Kapoy. Nag-YouTube rako. Hindi mo kamo gym. Unya na gunung hapon. Aw jong. Mangumpra Oh, nawa, nawa. Mangumpra pa man ni Ron. Ano ka Tindahan. dong? Ikaw di ay. Diyan manglaba. Di ko mo uban. Pwede mo konta. Ito akong nagpunta. Unsay imong wanay gamit mo? Unsa na imong gamit mo na? Salwas ka ba? Magkakagunta to nga pa. Pants ko na pink, di ba? Di mo umpra tanong nalayas sa ba mo. Dan sa pa mo balik. Ito pa kadlaw. Kumprahan na mo daan si mama guys, kay maglayas mi. Layasan ni namo sila. Yang mapaabot lang me kanos amit tong haon. Luya. Tulugan mo ba? Magluto sa operation si Mana. Ako na po din niya gasto. Dito na gasto mag. Okay rin. Ingredients niya yung magluto-luto. Kamu, ino man ang gusto. Eh, sakto na ni. Sige, mapunan lang si. Magsigig punaw ka mo. Kanan, magsigig ka punan. Ito bibi. Ako di ko pada, sakto ra ang kanon duha ka cup. Balik ko ka po ka. Isa ka cup raman to, na imong duha. Paggawas rad cup diya nga kuan. Ay, sas! Balik ko ka po Kay, di ko ganahan tambok, kay di ta kasutog sa ninang siksi. Di pati po kayo. Maikag na lamang tas mga siksi, di ta kasuot. Tug sa ninang siksi, wala di ko ganahan tambok. Lawas nga piki, lagan Di gigipit. magsayaw ka dai. Di ta to TikTok. Ito dito. Ay, gid na mo nga kung mamalakin na. Aga ikaw. Di ka nasgihan mo sa ko sa TikTok, lipsing, okay na, pero pag magsilusado, sige yan, naito. Oh, sayo-sayo, kay mo din kita magilahan na yan yung balaya. Di man migsa Pagkaulaw ra. Pagkaulaw ra mo ha. Dagan makita ninyo, tarong kusog bihan ng Jimon ra. Okay ra kay mag-TikTok la kay dili ka famous la wa kay ngalan sa internet, si mama. YouTuber gud na. Uy, pangino mo sa pahilis uy. Sprite. May ramay. Sprite la. Sprite. Naka Sprite dala. Wala ka tingog. Red gamay man. Wala siya ka tingog bay. Di panguta na. Lagyan babay ganun. Oh. Bagay Ay, di mo man. Di mo man. Inom. Pati nakuha na. Kung may sulod pa. Tagaan ka mo Sprite. Oh. Ako na ako sa may sulod pa. Kawa Oo. mo, ma. Ano na? Oh.
Libre? Tagsa. Libre? Libre. Tagsa mo. Oh. Na, Di ko inyo mo alam, diya, hindi mo wala. kaon ng kasal. Tayo TI na. Tikas mama nakakuha. Pero yung utang dito si 700 na. Ilista mo na. Uy, 600 lang ang utang pa. Anan ba? Ako na ko padala kay. Manambot ta rin takapso itong saninang siksi. Hindi ka pa 60. Sponsor, baka naman, sprite. Di magud man Ano nindot. mo punit ang usa? Nindot magud tanaw ng niwang mapirot. Nay maskulado ba? Isa nang dagok kiglawas nga tilay kay tanaw. Magdo sa di ko ganaw. Dami ko na Lain may dami na yung sinan, beauty. Bulak. Meron. Malay glami na sa buti na plastic ma. Oo, nagka-improve siya sa una itong mga put your head on my shoulder. Ay, mga idol ron. Ichiran. Nasabay sa uso. Ano pa? Ang batas mama? Nasa may mong waist be? Mabatay mong lula o mutiguang? Ang bata. Sindot ng sunod sa usos mama kay mo bata na. Delikara po ba tayo isip na? Kapag nag-tiktok, may kumita. Ay, thank you Lord, grasya yung taong Ginoo. Dagag na kaon pero mo dili kayo busog. Hangin mo ginadaghan? Ha? Ay, Sprite, pag inom mo daghang tubig. Ibusdi ka tanan yung kalaki ko. Ininom mo, ano nga, patil ba niyo yung kaon kasal? Suya gid kay kuha tong hero gabi. Magay ko magbuod nga tong gabi. Akong hero lagi bay. Na dito atubangan sa gym. Pagpalit og gitoy. Magkatangatan ko sa dalang giti barter pa naman na yung mga ipa-adapt ra pa din. Ibaligyan na lang tag 500. Ayan ang hiro nga mudaka ka nang di mudaka nga. Bati kay nindot lang dako kay makabuk kang ano kay nindot kinani mo imong panggardog ba imong ikabaklay-baklay kagabi sa kilap ta kadakong iro. Di cute ti dako. Cute nun kito kay dako nindot kayo. Cute paggamay. Binuhian ba man nindot to makapamabdusog ka ng mga askal ba kay ang anak ala nindot gapon. Yun na tayo, maglako ra ba ta? Asa ta? So damon Great treat. manang pamahaw guys. Ngipos na pudtas. Man nalagi lubi dia ma. Ah, Nalagi lubi dia. Pinuwa ka na. Lubi. Ngipos na ta kay maglabas. Nagbuhat ang labunon. Basta Sabado, busy. Mga laba, mga mulo. Nalagi lubi diri pa. Diyan. Ganda to gibusog kayo. Uy lain kay